Imong anak, mubalik ko nung dili kay matug. Apa ko nakuwan. Ang laksan mo. Ako na lagyan na. Hindi mo kapiyat-kita. Pwede lang. Pinatin mo. Talaga, dati kami ito, lapay lang ko. Basta tulog ko yun ako. Kung sa isuda na ipanglabay, muna itapadihan mo. Kanang mga wire-wire diha, anha ipamutang. Ako patipos pa. Naghanag yun. Wala problema kasi pamutang. Lagot ikon dok-dok. Sigyaw-yaw. Sigyaw-yaw. Oy, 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 oy. Iyaw yun. Ang sada akong iluong. Lingaw kay kadira. Mag-use kang ako. Ma'am, Diba? Lagi mong kuan nga ikaw, anak. Buhata. Hala. Buhata. Hindi ko pasalig-salig ha, kaya na. Wala umama ko.